Dakbayan 4, Laglag para 7, ika-4 ka batol karong gabi na yo, langas na! Yeah! Big shout out sa the venue, Azul Tuslubuwa, ni Busikong, dan salamat ka tanan natin karon. Salamat yung tanan, DJ ECQ. Sa akong wala, ikan kiyot, make some noise for real! O wala gani sige, hinay-hinay pamutos. Kay imbis ikaw mo saka, mga mong nasa ubos. Yo really, I shout out sa Outgoons, Campo, Rebel Dog, sa mga magpapa, Danica, Dennis, Lisa, James Pang, sa Tiger Squad. Sa akong too, ikan pamaktan, make some noise for Jakey! GK, Gain Ground, Sprout. Shout out sa mga magpapa, sa Mayap, Daniel Auchea. Uy! Managointos daw GK, pili niya una, 5 judges. Tournament battle yo, minata tanan. Yo, manata yo. Minata niya bay. First round GK. Diin ako gikan. Upat ka tuig nilabay. Ni battle na sa Sprout at tuso yung gibisan ganis tagakay. Pasabot ana wako'y pili basta patay. Gamit letra alibay. Na choke ato last time maong gigamit ang upat ka tuig aron nimo wa na ko'y maalibay. Game. Yeah. Natubang na kong reel. Ikaw akong nahimong starter rival. Mag-unagyod ko sa easy to reach the hard level, pero dini fine game kini. Mind game sunahuna may gigamit. Taod-taod pud kong naniid aron plano di masangit kay ang style puros multi. Nya saglag gamay joke aron mugana iyang gara. Karon sugdi na pag joke aning wanay gata sa baba na nga bata kay di ba mugara nig mo react ang crowd. Di ako takilid o galanganin. Sige pakatawan na tanan ang crowd. Kadaugan akong bahin kay mao ni Cyril. Ang bata-bata ni Ban. Hilig mo multi-purse jokes, diha ila ang pangan. Nya maghimuhimo dayog storya. Aron ang kontra sakit ang ma-feel. Hilig mo imbento di tinuod ning real. Pero unsa pa may lain angle nga pwede nimo gamito na against nako. Panindigi po na og himo ka nang di po himo-himo, pero for sure balik-balik nga angle sa pagka-SK. Apil sa tira ni mong target. Pasabot ana sa pagdagan akong SK ug sa battle, usa ko sa top prospect. Saktong trabaho gyoy hangad. Sa bisag asa pa nga aspect, dili limpyo akong first bat. Eksperyensyado na para sa sulod nga project. Kay ug storyaan na ang SK. Sa battle rap apils dala. Balik eleksyon na pag sa pulo kay nidaog na kus ni aging kampanya. Ganahan mo og sample? Ako di ay si Gerald Kit. Untain nyo kong suportaran. Wako'y mahatag ninyong tag 1.5 pero og bars na ako'y daghan. Usa ko kamo alagad. Sa pagserbisyo na ning kamot gihapog suwat. Maong tinuod ning reel, dapat na kay mabuhat. Pero ming gawas gid ko sa hawla. Og mubati lahi ko og taras. Pero ming og mubati lahi ko og taras. Gituyo ag sud ko ni ang batil maong lahi kong mugawas. Lahi kong mugawas kaong nisud ako sa gera. Karon sugdi na pug ampo. Karon nga natubang ta na ay patay usa sa akto. Nisungay duha-duha sa imong balay pa mismo pero nilaban giya pug patas bisag naa pa ka sa kampo. Pero di ba grupo sad na nimo? Pero di ba grupo sad na nimo? Pero di magsilbi ning bata-bata ipatawag to inyong master. Pabutan sa ni inyong membro diri mismo sa inyong headquarter. Karon gibutan na sa ulo. Kinsa pa'y naas kampo nga mao'y next ani after. Gibutan na sa head, di nakalusot sa quarter. Yan ko, Andril. Yo, buhat-buhat ra ko na akong anggil. Diha karon mapang. Paminaw ni mo buhat-buhat ra ko mo anak og bati kag naong. Yo, round game? Game! Di ba unta ko mo battle? Kami just struggle ko sa mga nag-agi nga date. Pero si Leo, sige nag-chat, ug sige nagdalis update. O karong nitando ko og andam nga manghasi sa stage.
Bago ko mangulata dire ron kay Lord bantay ang gate. Uy, si JKM na ini. Gikan sa ligang Sprout, tadang! Feeling howd niya ang gisaligan kay puro shout raman. Unique sa nilang liga kay katawanan kay kung ang mga motos MCs parihag style, ang Sprout parihag naong tanan. Si El Shaddai, si Tok, si Nox. Si El Shaddai, si Tok, si Nox, ultimo si Bulong. Pari-pariha ra og purma niya imoy pinakabati. Daghan ka og ka frag now pero imo gyoy murag baki. Sprout, the Sinagitay Rap Battle. Ama na no. Bulong tag-iyas liga o nya saba kay mo. Pero na nakasrapolo ay nagdaday yung style dito. Kung na mo gastan diri, kay kato inyong champion nga El Shaddai dito, sa daugwa pa to ka-try diri. Wa ba ka realize migo? O saray pasabot anak kini nga katong inyong pinakamay dito, maoy pinakawak diri. Dahil di magamit imong syagit rong na-shot ka sa mong laang. Puro sharp ang mga shot ug murag siyang kong ispadahan. Mga shot ni sa banggaan, mga shot nga rigaatang. Mga syagit Japon siya pero isyagit na kay tabang. Patay tayo mo eh. Nya kusog kay ka mamisikal. Tuusad. Nya kusog kay ka mamisikal. Piling isog nga brutal. Iyang kontra pod na ikog tungod inyo ang lugar. Pero pagpalag na siyang kontra, ngay dagsuri og kaisog ni kagar. Pagkawad ag kaikog sa iyang kontra, ang iyang ikog ni bahar. Wawa toy. Ako ato, wala ko'y naong ikaatubang. Ug nako to nimo gibuhat, wala kay naong ikaatubang. Kulatahon kag maayo, kung ug naong ray magatubang. Antos maliso imong ulo ug wala naong inigatubang. Imposible ka mo daog. Usara kas matumban sa kung nahimong hagdanan. Tsansa nimo mo daog, ug ako malimot sa tanan. Ug matsoko, congrats! Pero ako nimo ay nalang, kay insulto para nimo nga ang magtsoko maura imong dag-anan. Karon ka makatilaw sa saputo ng yawa. Sunod ay nagpada sa mga sugo sa tama. Mga bugo mo yawa. Walay modo pataka. Karon kay baon na ka sa kalahian sa puro kasaba. Ug sa puro rasaba. Kanto, Jinky! Let's go! Ha! Let's go! Let's go! Round to game! Yeah! Ligunas line up, oy! Sakto ba kaha kung naapil? Pero nadas kahig ni John Leo. Paninguha ang musalir. Mga produkto na sa polo, ako na sagulag kalit. O mga produkto dahil ninimo, ako'y bahalang mo palit. Pero ligon daw ni Real. Alanganin o alkansi daw kustapad. Pero nisukol nilahos aron mas makita gyud ang katag. Bisag kinsa inyong ihatag, diri sa pulo tong ihalad. Kay wa ko'y pili makigtigi kay tuyo kung makasamad kay wa ko nagbalaka sa kaatbang. Limpyo ko nga makigtigi. Bayad din ako sa utang nako 3 years ago. Tung na-choke pud kog napilde. Wa ko'y labot og nawagtangan kag bilib o nakuwangan ka ato. Nisubay ko sa proseso nga ang kauban kay ako. Pero mutugan ko. Pero ni-battle ko Sprout before running LLB. Ni-battle ko Sprout before running LLB. Kita ka mismo sa kainit. Nachokog nakalimot. Nagpahipi ka dito skilid. Aron ingnon nga mo suporta Pikas Finals. Pero nako ka naniid. Una-una agwa pa ko na-choke. Posible ba kahatong makasikit? Pero mutugan ko. Nga sa battle nga GK versus BC Man. Daog yun si El Shaddai. Gipasakan ako siya sa stage ang sulti about sa issue. Imbis one line, nahimong one paragraph. Digto ako'y nahimo. Imbis one line, nahimong one paragraph. Digto ako'y nahimo. Natsukog, nakalimot. Nagugaw-gaw lang yun ko ato. Nasuya lang ko nga ako ato nga battle, pero mas daghan pa siya nasulti kaysa nako. Daghan pa siya nasulti kaysa nako. Daghan pa siya nasulti kaysa nako. Daghan pa siya. Daghan pa siya nasulti kaysa nako. Daghan pa siya nasulti kaysa nako.
Daghan pa siya nasulti kaysa nako. Daghan pa siya nasulti kaysa nako. Antoril, Daghan pa kayo siya nagsulti kaysa nako. Sulti ba ay punggi? Daghan pa kitog nasulti ni mo, wago kay kasulti. Yo, round to game? Yeah! Mamutaan na ako ba? Nganong ang crowd sa inyong liga, puros tambok? Bidli man na. Di saan mo mapulan? Manyagit pagadayon, makadungog og lapu-lapu, yay! Ihunat yun ang tutunlan. Gutong kay ilang crowd og karon akong nasabtan nga mo di manyagit makadungog og lapu-lapu kay gatuo to silag sudan. Kamo ra po'y hinungdan nga nung ang sprout kay way kusog. Di ba naing ana inyong crowd kung inyong baon makabusog? Tagain ninyong duwang haw, di kay mabaong mga duot. Unsaong di gutumong tao, ang ipakaon way unod. Mong tanawa, nay mo react dito. Kayo. Kayo. Kaya ba mo sa mukha uplok? Kayo. Napayuban, grabe kayo mo dagi ang mo. Ana, gido? Grabe kayo mo dagi ang mo. Taon po. Grabe kayo mo dagi ang mo. Ilang ulog buko-buko, mag-aabot ko. Mang feel kayo ni mo, no? Mang baga kay kaog na man. Last event sa Sprout, nihangyo ang buwang. Boss, pwede duha akong +1? +1 gani. +1 gani. +1 ra gyud. Unsa na nimong +1? +1 pa gyud. Gabaho-baho lang mo sabihin niyo. Perti pang kiata. Maong baho kaya ang event pag motos? Kay sige ka ginhawa. Naway panit ay. Murag di madutlag dinggi. Last lamok ni paak ni mo, siya pa'y na-jiki. Nya proud pa kayo ng iski kay nya proud pa kayo ng iski kay lagi daw iski sa kalam. Ululitong kay kanyawa ka dapat iski sa kalan. Kansi imong mga kaduwa pagbata kay nimo maglisog sakop. Maong ingana ka kaitom kay premature kapag kabata niya imong incubator atop. Layo ra kay taoy. Layo ra kay taoy. Murag Goku versus Taekwondo. Layo ra kay taoy. Murag Goku versus Taekwondo. Kami mo baga mi kay sayan, kamo mo baga mo paypayan. Oh, pakatawa ra mo. Pero igo na nimo man. Kada birado sa sod murag lil stroke sa single mom. Ug mong ingani ron ang mood unta imong masabtan man nga imong pagka JK joke sa kadakong katawanan. Sige. Hilig magbuhat-buhat og storya. Hilig magbuhat-buhat og storya. Hilig magbuhat-buhat og storya. Kay ganahan kang makadungog og real talk, pues akuan ang isulti. Di ka tantong kamao, nindot lang paminawon basta multi. Kayog suon-suon lang nga style. Kayog suon-suon lang nga style. Yawa.
Time. Lazar, Real. Buhat sad ko ng sulti. Kuhan-kuha na lang, Brad. Buhat kong sulti. Huwag kayo masulti. Buhat na lang, sad. Round 3 game. Ana siya siyang last duwa. Siya daw ang hinungdan nga nung nainananaw sa ilang battle. Sige, be. Kasi kailaning animal. Feeling ang puta. O guwata nagkakontra, di ko kita ni mo abay. Katong gisina ni John Leo imong picture anak ko, boss. Rematch meal siya, day. Unsa? Unsa di mong gipanghambog? Naiski ka mo ng kusog. Kana mo piling program ang hatag mo glantsaw nga utog. Unsa di mong gipanghambog? Unsa di mong gipanghambog? Nga sa barangay ka nagtutok. Proud kang iski sa inyong bukid nga ang tao 24 ra ka buok. Unsa di mong gipanghambog? Nakontra na nako si Shaday, nakontra na nako si Ibar. Imong style astang buanga, proud kay kang nakontra sila, unya ikaw sa iniluka pa. Idol kay to nimo, diha pa lang migo di na mo gana kay katui mong mga idol diri ko to mismo gipang kulata. Nya kaning negro noy mo ali, nakagago pataka. Huwag ito mag-silping mga champion, champurado pa ka ha? Hindi ka katatsa na ko taon, karon na ka mahagbong, balik dito sprout, adto nga to pabadlong. Ay di pa ka hinog, sa ilawm, layo pa ka sa hamtong, magubara akong naong, ron kay hilaw, aslong kayo ka kanon. Bugo kayo ka! Nya di pag yun mo angkon! Katong gipangutan na kakinsay nakauna og moonwalk imong gitubag si Neil Armstrong! Sa kabugo ato no? Hasta imong doppelganger nakaingon og bugo ka! Di ka bagay diri nga stage oy kinsa man nimo igasugo ba? O kay ba baka unsay proof nga nung nakaingon kog bugo ka? Kay sa kadagag tournament imong apilan nga nung Rapolo pa? Ay kung kamo ang naadinhi, dapat all out magsuwat. Pero kami, dayo sa sprout, bisag partida, way ribat. Akong punto kay, basta Rapolo matik, lihay ang enemy. Nya karon imong ipakita, El Shaddai nga level 3. Waka sa sprout, oy, tarunga diha ka nang makalike matag-MC, kay di kami ang naadid to, do ikay naadire. Ako paning humnon. Klaro naman idaan, way nahimo inyong iski nga karon pagipakamang. Ug kay nisukol man ning iski sag ako na ang giparang. Awa di noon ka kadaog, karon ta kanidagan. Rapolo, Dakbayan 4. Laglag para 7 elimination. Real versus GK, pagpaka balik. Judges decision 5-0 para ni Real. Yo, salamat sa tanan, shoutout sa tanan ng suporta ni Ray, Lajib Jib, sa akong lalab, Misak. Shoutout siya po GK ba, ikampang. Salamat ya po. Judges, masila. Next, akong ginata ko 3 rounds na Real. Sayang si JK pero grabe taas yung level ni Real. Good luck sa next. Laro na. GK, Real kay si JK mo rin na split niya karong round 2 wala. Then matuwa man nagkipa pa siya round 3 so okay. Yo, Lawrence, yatag na ko all 3 round ni Real.